Kay gahita pa na sa kwarto. Ako yung nahuna, kaning pista sa tinapay nga walay libadura. Nga hindi man ipabiyaas Ginoo. Ipahandom yung kanunay. Every year, once a year. Sa matag pizza 15 sa abid, padulong sa 21 sa abid. Huwag kanunay. Pagpasa niyo sunahan, ingon ang Diyos, kung dunay mangutana yung mga anak, unsay kahulugan ani. Ang ipatugan, nga mao ka ng panahona nga ang Ginoo nagpatay sa tanang mga panganay nga Ehiptohanon. Ug nagluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Aron na ito, ang tuyo ito, aron dili malimtan. Aron dili malimtan na sa ito pabuhi kanunay sa mga sumusunod na generasyon. Nahuna-huna nila ko, kaning buhat kaning pagkuha ni Situra, o ni Sarah, o ni Agar, at turang ito December 2, 2021. Sa ito pa, pili nato handumon, di na tumubalik. Sa mga bata, mga baguhay na itong mga kauban, di sila maong ni kuha masong kasing-kasing na ato na yung sa ulugon. Doon na tayo itawag na celebration, commemoration at itong Pizza 9, Pizza 22 sa atong kalendar. Pizza 9 sa Gregorio. Mauna, kung I believe na sa tanang sikta kay karon sa pagkakaroon di pa man ni gobyerno kawa pa man ta makabaro considered as religious. This group considered as religious group. Kay niya murag nagsimba ta diri. Pero hinumdumi nga kani atong pagsimba pagtugan murag ka og taga eskwela ta ani. Dili kay gasimba-simba ra na. Ka eskwela ta unang maminaw gid mo sa tuntunan. Panaglit no, topic ganihan sa tuy papis. 35 Juan 12:35. Basahon nato diri sa kasulatan. Wa kuno ning isa. Bible. Ato na pong natutukan naman nato ang dakong panihapon sa Ginoo, no? Na may pipila ka lugas na nakadungog ana. Labi na ang ato pong mga kauban nakadungog na po sila ana. Tutukan na po nato kanang two types of baptism. Dahil kani tutukan nato ni. Si Jesus miingon kanila sa Juan 8:12, si Kristo ang kahayag. O kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kagitnit. Hinuno magabaton siya sa kahayag na magahatag og kinabuhi. Pati nindota no kay ang kahayag di ay kung mabatunan nato may kinabuhi nato. Nga usab hani nga matang sa kahayag. Kahayag anang adlaw. Kani kahayag ganing suba. Uy. Wisdom. Kaalam. No? Sa totoo, mga patunay pagkaalam, kaluwasan na to. Kung ang pagbatong sa kaalam, kaluwasan. Kinabuhi na to. Kung na atong panimbasugan, pareha nila karon doon ay mga pastor, daghan mo na sila. Nagbatong mapupuno sila kaalam. Di atong tanaw o tinugod na to.
Basta hindi nila kaalam, wala pinago niya nga nasa libdat, kay kaalam naman na sa Diyos. Katong kaalam sa unang panahon, sinalipdan ko. Ato basahon diri sa Juan 12:35. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana uban pa kaninyo. Kinsa itong kahayag? Si Kristo Jesus. Sa hamubo nga panahon, si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana uban kaninyo. Uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Paglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, kay tingali niya o hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Mo na'y nakapait niya. Kung wala na itong kahayag, ang mupuli, kangitngit. Kinsa itong kahayag? Kung walang yan diagka ang mga tao, samtang ang kahayag na apa ninyo sa hamubong panahon, paglakaw kamo, uban sa kahayag, aron mahimo kamo mga anak sa kahayag, kay basig maapsan mo sa kangitngit. Sa ito pa, pagkawala niya, pagkayag niya, paghawa niya, o sa'y puli, kangitngit na. Mga kaning buhat sa Ginoo karon nga umalabot nga ni atong singit sa kalibutan, kangitngit hindi sa mga tao. Kaya ang mitabon sa katawhan, kangitngit naman. Dili kangitngit sa adlaw, kaya di man mo ug mosalop ng adlaw, silang mo nagbalik. No? Kangitngit sa pagkasayod sa kamatuoran. Ang pamumara, sayop man daw na inyong habrak. Nga naman, na may 12 ka apostol. Saksisyon man sila ni Jesus. Di sila, unsa ni sila? Unsa ni sila? Mga anak sa kahayag. Oh. Sa to pa, kung mawala si Kristo, nila po yung kahayag. No? Kay anak na sila sa kahayag. Di sa to pa na po yung kahayag. Ang kahayag na diha kanila, katurang nakuha nila sa pagsunod-sunod nila ni Kristo. Pero katong kahayag nga tuwa sa kasing-kasing ni Kristo nga wala ikatudlo, wala nila. No? Nabay kaalam ang Diyos nga wala itudlo ni aning mga 12 na wala. Asa mabasa? Oh, dara man day na. Ato ko lang basahon og itudlo bagid tanan. O unya sa nagkatigong sila, kinsa din sila? 12 uban si Jesus. Buhat mo 6 hantod sa city. Di pangutana siya, kinsa din siya? Nila, kinsa din nila? Nga nag-ingon, Ginoo, nini bang panahon na karon igapay uli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Ano pangutana? O sa itubag ni Jesus, o siya may tubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayo. Niya na, hindi ko alam kaninyo. Dili itugot kaninyo ang pagkasayo sa mga panahon o mga kahigayunan nga ditudlo samahan sa iyang kaugalingong tagahon. Asang kahayag? Sa dihang ng utana ang mga 11, Ginoo, ini pang panahon na ipahiuli mo ang gingharian sa Israel. O sa ito ba? Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan na gitudlo samahan sa iyang kaugalingong pagpulutan. Mautoy kangitngit sa mga tao karon. Ha? Ang tanang mga sikta, kangitngit yun. Pag-abot na aning kapitan. Ang ilang giingon nga kahayag, katulad ilang nasaksihan ni Jesus na si Jesus nag-ayos mga masakiton
si Jesus anak sa Dios, mura to. Pero aside from that, doon na pa'y daghang kaalam ang Ginoo. Bahin sa kapanahunan, alang sa gingharian, wala na sa mga apostoles. Munang ingon si Kristo, ang kahayag ana pauban kaninyo sa hamubong panahon. Busa panglakaw kamo kay basi mahiyaptan kamo sa ngitngit. Unsay mo pasagot anang hiyaptan sa ngitngit? Maabtan sila sa pagkawala na ni Jesus. Munay meaning ana. Sa kung pagkawala niya ang sa mubanos, ngitngit na. Mga si Apostol Pablo admitado. Kung sa may admitar ni Pablo sa unang Korinto 13, 9 padulong ta sa 10. Ingon si Apostol Pablo, kay ang ato, dili iyaha ka, ato, apil siya. Ang ato ugod na kahibalo karon, dili man hingpit, o maingon man ang atong pagpanghimo mga propesya. Buti, mas may pas Pablo, admitado pa. Kung kaning mga CFP pa istoryahon, mga pastor, hingpit sila. Si Apostol Pablo, admitado gani. Ang ato, apel ang apostolis. Apel. Ang ato ugod nga kahibalo karon, apel sila. Dili man hingpit, bisan pa gani ang pagpanghimo mga propesya. Dili hingpit, unsay laing termino nga amay natong sabton sa word na dili hingpit. Dili sigurado. Dili pa kompleto. Ngano nakasulti man sa Apostol Pablo nga dili pa kompleto? Kay naay wala ituan. Nga bisan ang mga apostolis wala masayon aning kapanahunan. Busa sa diha nga miingon si Kristo Jesus sa Mateo 21:42-43. Ang gingharian ihatag sa usa ka nasod. Nabay apostolis nitong-an unsang nasora? Doon na bay apostolis nagsulti nga gihatag sa nasod ang gingharian? Wala po. Si Jesus ray nagsulti ang gingharian ihatag sa usa ka nasod. Apostolis, wag yun niya mo bisag isa ka mo. Usa, ang ilang gingon nga hidawat sila succession sa mga apostolis. Ngit-ngit gihapon. Bisag asa sila mo admita succession, ngit-ngit gihapon. No? Usahay manggol nga, ang ilang unahon na taas kay sila proud o pride. Pag-ingon nga apostolis. Kaya iisipin mo, apostolis. Ang wa nila basaha nga wala itugot ang pagkasayod sa kapanahunan sa pag-abot na sa gingharian. Kung ang gingharian sa Diyos mulay topic na to, nuhaw na ang mga apostolis. Maunang ingon sa Apostol Pablo, ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit. Maingon man ang atong pagpanghimo propesya. Meaning, mga panagna. Unsa may naa dito sa tagna ni Apostol Pablo? I-consider na to nga dili hingpit. Inibalik sa Ginoo, yana. Ang tanang mga patay muunag pamangon sa atong mga buhi. Imagine na na ninyo mga igsoon, patay na, makabangon pag-una na itong buhi. Buhi ka, maulahin ka bangon na ng patay. Sa bulo ka po ni buhi Ayan, ingon dahil siya. Unya, kita nga nahabiling ng mga buhi. Dapat, by detail ang atong pagpasabot. Pag ingon nga kita, apel siya dire. Kisa nasultian ang word nga kita. Kisa nasultian nga kita, kamo sila. Busa ang kasulatan, doon ay pagsulti nga kita nga sila.
Dili kay kita nga kita. Kay dili man kita ang naa sa aktual nga kasulit ni Pablo. Dapat mo rin unang sabdon sa mga tao. No? Dili ni, kita! Kita! Kita po na yung ani. Mo ka na. Aning pag-ingon sa Ginoo nga kita, wala pa yung taon na itong panahon na. Pag-ingon ni Pablo nga kita, sila to. Apil siya. Kaya wala man sa maingon nga tamo. Kita nga mga buhi, di naglaom sila nga mga buhi yun. Nga mahabilin. Pagkasagdaon, pagbalik sa Ginoo, sagdaon na buhi. Imo na yung absent ng una-una nila. Naglaom na ito sila nga mubalik si Kristo nga maabtan silang mga buhi pa. Muna naingon sila, kita mga buhi na nahabilin. Kita, pagkasagdaon. Ngadto sa langit. Propesya dili. Pero di ilang himpi. Nga naman, kung sa itong investigasyon, diha sa pag-ingon ni Pablo, kitang mga buhi na nahabilin. Nakabay buhi nila, wala. O di, the propesya is filled. Wala na paglaom na sila sa gawin, kaya wala nagibuhi nila isang buo. No? The propesya is filled. Muna ingon siya na dili hingpit bisan ang atong pagpanghimong propesya. Ina na. Huwag nabuhi na bilin. Kung napay usa, doon ay paglaom gamap basig tinuod na. Matay mo sa apil sa kimatayan. Wala na may buhing na habilin. Hurot naman silang tanan. Kinsa pa may inunin mong kitang buhing na habilin. Adili man nga kita karon sila man ang kita ha. Kay pasalig mo na ni Apostol Pablo in front of his iglesia, in front of the people. Pasalig niya, mga igsoon, inigbalik sa Ginoo kitang mahabilin. Oh, kaya pasalig niya. Pagkasagaon uban sa mga panganod sa langit. Kitang mga buhi. Muna'y pagpalaom niya sa mga katawhan nga na-convince sa pagka-Kristiyano, pinaagis ang pagsanyaw. Problema, wala pa sila nasakdaw, wala na'y buhi isa-isa po. So, ibakoy niya na sila sa 13. mao nang ingon na yun siya sa Jis. Padayon, apan kung ang hingpit moabot na, di lagi hingpit. Nan, ang dili hingpit, ikahiklin na lamang niya. Kung sa ganitong ilahang propesya, dili hingpit. Ining abot sa hingpit, ang dili hingpit ihiklin apin ilang propesya. No? Ang ilang kahibalo madili hingpit, maingon man ang ilang propesya, dili hingpit, pag abot sa hingpit, ihiklin to. Unang nasaad si Kristo nga dunay espiritus kamaturan nga moagi. Tuwa dito itong himpi. Wala dito. Muna dapat ninyong tunan mga kaigsuunan. Kay, I think, sa tibuok kalibutan, kita rin kayo nanig sangyaw. Kay bisan si Soriano, anhin, si Tibuloy, naa gina kanunay ginang standing him. Apostol Pablo. Munang doon sa una, ang galay ko, kanunay sa Radyo Vivo, mga taos manukan, kaya abot mani, nangana des parke. Saan na lang nato ni tayo, nay? Nilang ta kanunay sa sinulat ni Pablo. Nangundag ito sila. Balikan na po sila, pagbalikan na ito silang pastor, hindi bati. Sila na mismo, mga mag-ama. Tibok kami na, nangana niya. Ano man? Wala man nato daota
ang mga apostolis na ito kung daon. Pero itong anak ko siya tinuod. Prove lang ito. Kay si Jesus kasulti, ang kahayag anaa pa uban kaninyo sa hamubong panahon. Mubong na lang. Paglakaw kamo sa kahayag, basin unya, mahiapsan kamo sa ngit-ngit. Sayon. Lisod ba dahil sakto na nga ang kahayag mo si Kristo? Dago pag wala na si Jesus, kangit-ngit ang umanos. Dili ba na lisod sa tong sayon naman kayo na? Munang, bisan pag-unsa ni mo ka, tawag kaning scholar, Bible scholar. Ngit-ngit, pasto ko. Panawan ninyo ha. Tanawan ninyo ng tangit-ngit. Topic ta o bautismo. Tunin ninyo, there is another subject. Ari na punta sa two types of baptism. bautismo. All religious group, Christian religion, religious, bisan ang from Catholic Church to all Protestant, even born again, before nila i-considered ang usa ka tawo as active member, he must be undergo to baptize or baptism. Mubaptismo yun na sila, mubaptismo yun, just because according to Marcos 16, ang mutuo, bana, o magpabautismo, maluwas, apan ang dili mutuo, pagahugman sa silo. Ang problema, from Catholic Church, nibalhin ka sa Batista, you must receive a baptism. Then, after 3 years to 5 years, wali mo magustuhin ang ilang doctrine o di ba, nahiubos ka silang pastor. Nibali ka, o nag-convince ka sa pagka-iglesia manalo. Then, you will receive another baptism. Baptize. In these two religious group, kinsa ang tinuod nilang bautismo nga makaluwas? Kaya di lang na. Nasilo na bukas kang manalo. Nipalgin na bukas laing simbahan. Ibautismohan na bukas. Ikabila na. Asa may tinuod na dito, no? Ang Biblia wala gid magsugo nga ang tao katulong bautismohan. Si Juan ang pula yun, katulog, kasara yun. Problema ang tao, takapulong pabautismohan. Ano man, nabatasan na sa mga sikta. Nga adesir kanila dawagon as unsa? Kaning active member under bitang bautismo. Tungod sa ngalan nga ang mutuo ko bautismo maluwas. No? Muna wala nakamata ng mga tao, anima. At kung bulika ko ng mata nila, aron makamata ba? Mga saksiso ba? Ha? Yan na. Nya, ang tanang mga sekta nag-bis sa Matthew 28, 19, 20. Sa may kisulti, busa pang lakaw kamo. O himuan ninyong mga tinunan ang tanang kalasuran sa pagpabautismo kanila. Sa ngalang samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. That's why, nga ilag yung gihimo ang pagbautismo. But the question is, ang Bible, dunay sa pag-ong kasabutan
naghisgot og duha ka matang sa bautismo? 1. Bautismo sa Espiritu. Ikaduha, bautismo sa tubig. Kuha na ho. Unya, kaning isugo sa tubig, sa pagbautismo sa tubig, kinsa? Si Juan. Palihog mo basa? Dili. Matthew 1:3-12 to 13. Matthew 3:13. O gatong panahon na si Jesus gikan sa Galilea. Dili. 11. I'm sorry, 11 pala. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig Oh. sa pagginulso. Mm. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa iyang mga sapin, di ako takos sa pagbitbit. Oh. Ang iyang igabautismo kaninyo mawang Espiritu Santo kalayo. Kinsa man na siya nga iyang gipasabot nga dunay nagsunod sa iyang ulahi nga bisan gani sa pagtikubo aron sa paghubad sa sapin sa tiil dili sa takos. Ang bautismo Espiritu Santo kalayo. Kinsa man ni? Dagan ta sa Juan kapitulo 1, 29 hangtod sa 33. O sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya. O siya mingon, tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutan na unahan kanako. Kay siya una pa man kanako. Oh. O ako gayon gani wala man masayod kaniya. Oh. Mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig. Aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. 23. Dito sa 33. 32. Og si Juan nagpanghimatuod nga nagingon. Nakita ko ang Espiritu nga mikumsad ingon og salampati gikan sa langit. Og kini nagpabilin diha kaniya. Ako gayud wala masayod kaniya. Apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig miingon kanako. Siya nga imong makita nga pagakunsaran o pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magapangbautismo diha sa Espiritu Santo. Klaro? No? Wala gid wala gid bisan ambot lang og nabaghay ingon ani nga pagtudlo ro. Unang dili makita ang insanto nga paglaom sa mga tao kay wala ni mga pagtulon ano ba man i-clear o kinsa na sila. Unsay mga buhat ani? Basta lang kay ang bautismo maluwas, bautismo na ikaw, ani mo tanawa, unsa na to ka bautismo? So karon nakita nato nga ang bautismo ni sa Espiritu Santo mao si Jesucristo. Ug ang bautismo sa tubig mao si Juan nga Bautista. Now balik na sa Marcos 16:16 ug Matthew 28 19:20. Asa man adtong bautismo ang giingon ni Hesus, ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Question, asa man ani nga bautismo nga magaluwas sa Espiritu Santo o sa tubig? Unsa bay prueba? Oh, sa prueba, oy. Ilapos. Ilapos ni Mos 17. Naiilhanan sa makadawat sa bautismo. O say, Marcos 16:17. oh? O
O kanila nga mutuo magkanunot kining maong mga ilhanan. Sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Magkasulti sila mga bagong sinultihan. Makakupot sila mga bitin. Oh. Ug kung makainom sila bisan unsa nga makahilo, Oh. dili sila mga daot. Nya. Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot. Oh. Ug mga ayo sila. Mahimong. Mahimong sa. Mahimong kaning makadawat sa bautismo. Ane mahimong. Mahimong. Sa spelling. UL, double L. Powerful. Gamhanan. Makakupot og bitin, makainom og hilo, dili mahilo ang masakiton pandungan maayo. Ang makadawat og bautismo. O kanila nga mutuo, ani bautismo? Maganunok kini mga ilhanan sa akong ngalan. Pagwaon nila ang mga yawa sa ilang mga baba. Kung saan pagpagwa ang mga yawa sa baba? Yawa mo! Ay, di ko yawa. Ipagwaon mo ng yawa sa baba. Ay, ikaw ano, takumay mo baba, ito ka ng yawa. Di, ikaw mo guwa ay. Ang uban, kinamang iliteral na yawa. Ay, pagwaon mo itong yawa, ay, itong atay. Mamalitas na to. Amo tangingon si Jesus. Ang inyong amahan mauang. Yawa. O dito mo siya babang yawa. Ang uban, iliteral man, nagi yawa yun po. Ha? Gawas. Ay ilaw na huna na yawa hingwa dito. Nay, mao na nakabulog. Ibig, niya kay kanang yawa na may sungay. Usa po na sungala-mala. Bukog ka. Yawa na may pagula, di. Yawa. Ha? Kaya ko nag-iawa ng iwari, sangit nila. Ito kung yung balhin ko sa baboy, di man to yawa, daw tang espiritu man to. Yawa na dito. O niya, wa man po to hingan ni yawa, yawaan naman to. Ang giingon diri, pagwaon tong yawa, ditong yawaan. O saan pagwaon sa yawa? Di yawa mo. O, hingkuha na. Sakto yun. No? Ako na lihay mga pilosopo, dapat mo na itong ani alabado. Gawat, panggawat mo mga yawa. Musuhan ginawa, sir. Di ba ingon si Jesus? Ang inyong amahan mo ang yawa. Kunya og sala pa ng pag-istorya nimo nga yawa sila. Aw dili na siya isulti ni Jesus nga ang inyong amahan mo ang yawa. Oo, mga yun. Amin ninyo galing kalibutan, practical mo gud ni. Now, balik ta diri. Nya dito na po sa Mateo 28:19 panulos 20. Ingat po dito, busa panglakaw kamo o himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila. Asa di nga bautismo ang giingon? Bautismo ba sa tubig o sa espiritu? Sa espiritu, ano man? Si Jesucristo ang nagsugo sa iyang dusi. Unya ang tahas ni Jesucristo, pagbautismo sa Espiritu Santo. Dili ang pagbautismo sa tubig. Listen ni Santo? Siyempre, kung sa tahas niya, may isugo na siya mga alagad. Dili kay ang iyahang tahas, dili niya isugo siya mga alagad. Ang kang Juan Hinoy isugo nga, di man tumoy ang tahas. Di ba ang tahas niya? Ingon si Juan, ako wala makaila kaniya, pa na nagsugo ka nako sa pagpang-bautismo sa tubig, mingon ka nako ka ng tugbahan sa Espiritu, mao ka na ang magbautismo sa Espiritu Santo. Mao iyang ahas. Ang pagbautismo sa Espiritu Santo. Natural, isugo niya mga lagad. Usa pang lakaw ka mo, gimuan yung tinunan ng tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila. Kung sa isanod, sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Napagtuloy? Wala. Wala. O yung sumigihimo sa mga tao ron, sa mga international preacher, even born again, all Protestants, even the Catholic religious group, o sa'yo naghihimo.
bautismo sa tubig. It means wrong. Wala sila makasunod sa sugo nga gawong tinunan ang tanang kanasuran by baptizing, because ang ibautismo niya hindi water kundi Espiritu Santo. So, one size sa sila tres master, ang espiritu, maganda kinabuhi. Oh, Ang bautismo, espiritu man. correct. Ang Espiritu mo maghatag sa kinabuhi. Ang bautismo, kinabuhi. Mo nang ang bautismo niya Espiritu. Sukuhay din lahat ba? Sunod. Bisan ka mong tanang tingali kung may na makarealize mo. Now, Kung saan natong tulog kabalhinan, wala gito. munang wala magkalimaw, tanawa. Sila na kadawat, katulad kadawat sa bautismo sa tubig. Pagbuwa, pawel po dili. Kato pastor master, patro halas. Kanawa itong pastor, ingon na itong pastor. Dili ko mahadlok, mabagal kong halas. Napitbit kong halas. O niya ang halas kung nagibitbit, aglala kayo. Dili ko mahadlok, mabagal kong halas. Kaya ko pala kumidawat sa bautismo. O matod pa sa sulatan, bisan pagalig halas, makakupok, istikod pa sa halas. Bitbit niyang halas. Dili ko yung asawa ko dito. Kahila ko na yung asawa. Dili ko maunsa. Pero kabintay dugo. Dili ko maunsa. Hinay-hinay na ikamatay. Okay, dili powerful ito. Oh. Klaro eh. Kaya gipro puntas. Minus na putok ng pastora. Oh, yun. Dapat yung ikuha ang ngipon. Ayak ibatok ka. O dili, hindi po tanag tape ang baba. Ayak ibatok ka. O saan niya di, dala-dala na, in case nga magkinahon sa ating kutugo, di yun makapaas na may tape ang baba. Dili wisdom. Huwag niya tape eh. Eh, nalagay si Marcos, 17, minus ako, daghang na among anak. Tayo naman tayo tayo. Ako ba yun? Kung yan ang ingon nga, kaning Biblia makaluwas. Basta ka nang isugo, tinuod nga maghuhubat aning Biblia. Pero dili ka ni tinuod, di ni makaluwas. Makapa-imperno ni. There are two kinds of preachers in this world. English yun, hirap yun. Dunay duha ka batang sa magsasangyaw sa kalibutan. Remember that. Dunay magsasangyaw nga nagsangyaw pinaagi sa tawhanong pagtuon o pagtuki sa Biblia. Ug duna po'y magsasangyaw nga ang iyang pagsangyaw pinaagi sa diktasyon sa Espiritu Santo. Asa ani ang makaluwas sa duha? Very good. Muna akong tanahon. Muna ingon si Kristo, ayaw ka mo paghukom pinasikat sa dagway. Kaya na ibunguton mo buwa, wahilang mo sa naong patindag-asag kanina. Unya, tuwa na itong power ihatag sa pagkamanluluwas. Dili na, bulingit kayo na. Ako ta sa ugwapo kayo. Pag resulta na di ba akong halas, patay. Patay mo nito. Doon na pa pastor. Doon na pa pastor, lukso-lukso siya. Anak-anak, kasi kalibutan niya. Dato na yung kuhan. Dato kayo yung screen matambak na. Ya, buda, latag pastor. Ito lang bautismo sila Korintihan. Doon na po yan di bautismo dito sa aquarium, sa badista na ito. Ay, ibutangan mo kung microphone ng atubangan ng aquarium. Paghawid na Korintihan, kirik-kirik sa yung pastor. Imbis manimbawan na nahimong simba, at tinabangan na sila kung nakurintihan na gibautismohan. Regit dakat na yung bautismo. Kaya bautismohan na ron, no? Naala sa sulod sa simbahan, murag-murgi. Nahimong lawgaw. Because of, no? Because of mistake interpretation.
maling akala sa kasulatan. Lagi po. Now, May pare nga ng bautismo. at ta sa pag-ingon ni Juan Bautista, ngano nga usa sa hinungdan, ngano nga giadap yun ang bautismo. Balik ta sa Matthew 3:13. O niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea. Miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagbautismo kaniya. 14. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan. Ug ikaw na hinuon ang nianhi kanako. 15. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon. Kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. O, Og siya mitugot na lang. itugot lamang kini karon. Now, dinhi nagkuha kusog ang atong mga kaigsuonan ngano nga mabautismo gid sila sa mga membro nila tubig. Kay ilang nahuna aron matibuok ang pagkamatarong. Kaya ang ilang nahuna ang pagkatibuok sa pagkamatarong tubig Christian o usa ka magtotoo kay Kristo under kugid ka sa bautismo sa tubig sama sa gihimo nila ni Jesus ug ni Juan nga sila kuno to'y kapalag-ingnan aron matibuok ang pagkamatarong. Mao ba na inana pagyud nga Ginoo? Ato man rin ang tang-ahon, wa man na matarong ang tao. Kay bisan gani after nga nabautismo siya sa Sabatista, nagpikon sa dito sa iyang simbahan, di ba hinong kay tinuan? Gibautismohan na po siya dito. Kay maura ni hapon, tibok ang pagkamatarong ang hinungdan. How many years yung paglalakad na pikon, ni Balhi na po, gibautismohan na po. Because of the reason, aron magtibuok ang pagkamatarong. Kung kabayti ka magbalhin-balhin o mga pundo, kaluoy sa Ginoo, kabayti po ka mabautismohan. Sakto pa, kabayti po ka matibuok. No? May klaro. Kung sa may tinuod na ni mga igsoon, niya ang tinuod ng hungsay. Sa pag-ingon ni Jesucristo, aron matuman ang tibuok nga pagkamatarong, silang duhato. Kay ang tahas ni Juan, pagsaksi sa kahayag, Juan 1:6 pasa. Dihayo sa katao nga ginganlan si Juan, nga pinadala gikan sa Dios. Siya mianhi sa pagsaksi, sa pagpanghimatuod may tungod sa kahayag. Aron ang tanan mo to pinagi kaniya. Mao ni. Ang role niya, saksi siya sa kahayag. Mao kani ang makapahimo niyang propeta sa labing halangdon. 1:76 sa Lucas. Og ikaw bata, Juan. magatawgon nga propeta sa labing halangdon. Kay ikaw mao man ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dala. Kana. Kung dili to tinuod, dili to bautismuhan, dili to magpabautismo si Jesus niya, dili man himong tinuod. Kay ang iyang sulti sa iyang pagsangyaw, doon na may nagsunod niya. Pasahog balik. 3:11 sa Matthew. Basa. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tapos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Mao na iyang prophecy. Diya siya nahimong propeta kay gitagna niya nga dunay mosunod niya. Kung wala siya mabautismuhan, dili man to mahimong tinuod. Mahimo man to baga.
dito matawag nga tibuok nga pagkamatarong. Dili sila mahimong matarong, kay mahimong mang baka, dili man din siya matawag nga propeta sa labing halangdon, kundi mubuha si Jesus niya. Una yun si Jesus, itugot lang kini karon. Karon lang. Karon ayaw na ugma. Karon lang. Karon. This time. On that time. Itugot lang kini karon, not tomorrow, not forever. Not next month, not next day, not next year. Because the subject is presently. Itugot lang kini karon. Kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtibuo sa pagkamataro. Nga sa ato pa mahimo silang tinuod nga duha. Dili kay kinahanglan bunyagan po itong mga tao kay mo pinakapamatarong nila. No. Kundi mahimo silang matarong kay silang duha, Juan mahimong propeta, si Jesus po Misayas. Mao nga gipabutot niya, balikan na to. Juan 1:29. Og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya. Og siya mingon, tan-awa, mao ka na ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Padayon. 23. Mao ka na siya ang gisgutan ko sa akong pagingon. Hindi nakita man niya. Sunod ka na ko muani ang usa ka tawo. So, before that, before sila nagkita, humana siya kasulti. Humana po niya na bautismohin. No? Humana sila nagbautismohay, humana niya bautismohin si Kristo, usa na nakita. Mao ka na siya. Lagi, otro basa. Mao ka na siya ang gisgutan ko sa akong pagingon. Sunod ka na ako muani ang usa ka tawo nga gikapahimutang naunahan ka nako. Kay siya una pa man ka nako. Mao ka na siya. Padayon. Og ako gayud gani wala man masayod kaniya. Mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. So, ang hinungdan nga nga siya nagbautismo, ang tuyo, inini ang tawhana si Kristo aron mapadayag nako siya sa Israel. That's one of the reason why I am baptizing Jesus Christ. para sa pagpadayag niya. Not only dili sa uban, wala butong sa uban. Nakasabot ko, wala! Kung wala, tulog ka. Ngita na sa senyales ang gawas sa Padayon. Og si Juan nagpanghimatod nga nasyon. Nakita ko ang espiritu nga mikunsa. Humana! Bot pasabot, humana ang bautismo. May prueba na to nga. Kanang nga topic sa kasulatan, humana sila nagbautismo. Kay nagpamatuod na siya. Mautoy, imo ni Jesus nga aron matuman ang tibuok pagkamatarong kay. Di ba na siya mahimong tinuod nga saksi kung dili ito niya bautismohan. Kay ang suko dito sa nagbautismo niya, diktasyon man to, kanang imong bautismohan gatumpahan sa Espiritu, mao kana ang magbautismo sa Espiritu Santo. Moto'y matuman, moto'y ilang dito sa bautismo sa tubig nga aron mahimo silang Tinuod. Unang si itugot lang kini karon. Kay angay kanato ikaw ug ako ang pagbuhat ani aron mahimo kang tinuod nga propeta sa labing halagdon man kung Misaya. I am your witness and you are my witness. Inana. Pero aside sa tanang gibautismohan sa tubig ni Juan, si Jesucristo rin nakadawat sa Espiritu. Kaya siya lang may tahasan. Mo gani, tanawa ninyo. 33, sige basahan. Ako gayod wala pasayod kaniya. Apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig miingon kanako. Siya nga imo makita nga pagpunsaran o pagapuyan sa Espiritu.
mao kana siya magapang-bautismo diya sa Espiritu Santo. So ang tahas niya ni Juan kana kuno makita niya nga kung saran sa Espiritu maoy mo bautismo sa Espiritu Santo. O unsa man yang himuon na makita man niya, di man na niya makita og lakaw-lakaw ra siya. Ang iyahang makita na niya pro baptisman. Unsa man yang himuon? Natural magbautismo siya. To observe. Sayang nakita og bautismo. Wala, padayon. Bautismo mo? Wala gapon. Bautismo na mo? Mga igsoon, pag-ilusot na mo. Hindoon mo ito mga kwan kaya gusto mo bautismo. Nag-bautismo. Wala man. Ni doon si Jesus. Nya, daan naman to siya ng hibalo kay ig-agaw mo na sinagtagsa. Duda na to siya. Si Elizabeth at si Maria ig-agaw. May madamgo. Unya, parihar itong tuig na natauhan. Muna ninyo dahil sa ako ang angay ni mong bautismo. Kailan sa daan? Ah. Hindi ko siya ako ngayon. Unya, ikaw na ino iningan sila ko, karon sa pagbautismo, ingon din si Jesus. Itungkot lang kini karon. Karon lang ba ayaw na ugma? Karon lang. Diktasyon. Kay angay kanako ang pagbuhat nini. Karon sa pagtuman sa tibuok na pagkabataon nga mahimong tinuod, meaning mahimong tinuod silang duha. Wala nila ni, wala. Ang ilang pagtuman sa tibuok na pagkamatarong, you must be mo undergo ka sa tubig. Bitanaw na to. At itong mga taong gibautismuhan gawas ni Kristo, nakadawat mag-espiritu. Basa 19. 1 hangtod sa 3 sa buhat. Basa. Asa na itong basa? 19:1-3. 1 hangtod sa Si Apolos. Dire, basa. Gulang. Kusda lang. Og samtang dito si Apolos sa Corinto. Si Pablo. Sa Korinto. Corinto. Ha? Corinto. Korinto kay Basa. Tanaw na to, ngabay nakadawat sila gawas ni Jesus. Buhat 19. 1 hangtod sa 3. Og samtang dito si Apollo sa Corinto, si Pablo, tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw na hiabot sa Episo. Diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. Og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Og sila mingon kaniya, wala. Di ba dito ingon si Pablo, nakadawat ba kamo Espiritu Santo sa dahang mituo na kamo? Isay lang gituan si Jesus. Ay mo buto isang niyo ni Juan. Padayon. Og sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna diha Espiritu Santo. Kita mo ka sila kadawat. Kung na sila nakadawat og bautismo. Sige padayon. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang pangbautismo kaninyo? Sa pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Kita mo. Ang butog yun sa pagtuon ni mga parikoy. Maganis lang kay balog na. Ha? Wagani katong nabautisa. Nakadawat na ba mo bautismo o Espiritu Santo sa dahang mituo mo? Ingon si Pablo. Nakadawat na ba mo Espiritu Santo sa dahang mituo mo? Ingon po sila, wala mo gani mi kabalo og na ang Espiritu Santo. Uya. Kung saan yung bautismo dahil ninyo? Sa kahuwan. Sako pa. Kanina ay way kwinta. Sakpan. Wala. Junior, sakpan si Junior. Bautismo ba ito bang sila? Suon po sila. Mao nga, kaning gisugo, tataw o klaro kayo. Ang Marcos 16:16, ang muto ug magpabautismo maluwas, ang bautismo nga mao ang iya
sa atong Ginoong Jesucristo. Dili sa tubig, kay kung sa tubig, marko diha wa kani kay ilang Espiritu Santo. Sila ni. Bakit ba ni? Oo yan. Ha? Bakit ba ni nga pagtukan sa pinukalibutan? Naras Bible ang tinuod. Mga igsuon. Sila'y pa-istoryahon, sila'y tinuod. Pero sulta, wagi tinuod sa isang buo. No? Kamaw na mo! Kamaw na mo! Kamaw na! Alay gamay ako. Okay. Atong insenso, tapos na itong panimbaho, maghalad na ta. Ang atong panlak na halad. 200. Nari kon? Nara wala. Balik sa nyaw na ito. Una na Ingangit sila lahat. Sa Balihan ka sa para ito. Sa kardinal lang, balihan na rin. Tapos desise ang motor mo, bautismo maluwas. Ang may swimming pool. Kunya, ang ibautismuhan mo ganit, kaya lang Espiritu Santo. Balik. Ino ang kalikuran, bisan ang tanang mga buwan. Ikaw, O Ginoo, ang among mahal. Ginoo, matamis sawya mo, ikaw ang among kahayag. Lantabi sa kanunay ang among pagpamalaga. Itulo ang tahanan sa kamaturan. Ginoong Diyos, kami naghalat kanimo, ikan sa among adawat nga panalangin. Salamat, O Ginoo, sa imong panalangin. Isa't ko, O Diyos na mahal, na ang imong kabalauran tulunganon o masugod sa akong kasing-kasing. Kini magahari, kining halat ko, O Diyos,
kaluoy o kaluwasan, kay maoy akong kalipay. O Diyos na mahal, at o Diyos na mahal, nga ang imong kapalanuran tulungan kung mga sugod sa akong kasing-kasing. Ini matahari harap ko, O Diyos na mahal. Puti kaluoy o kaluwasan, kay maoy akong kalipay. O Diyos na mahal, kay maoy akong kalipay. O Diyos na okay, close. Kaya na ko yung story day. Okay. Ini natapos ang atong kalimbangan ng nason o katulad ni Gayon sulod sa babayan sa mga tuwang